Mayong buntag, mayong uto, mayong hapon, mga nagasubaybay nini atong programa sa diskarte sa mga atake. Akong ikalipay nga kamo magaparayon sa gapon sa paglantaw, pag-subscribe nini atong tulumanon nga diin makita ninyo kini sa YouTube channel ko. Ipindot lamang ninyo akong pangalan Romy Monggaya Serrano. Dito nurugwa ang daghan kayo ng mga suhito gikan pa sa una hantod karon. Makatabang ka na alang kaninyo makaigsunan. O sa atong Facebook, sa Facebook inyo makita po dito makaigsunan kini ng mga programa. Pansadili pa kita mohanto, magampo na kita. Diyos na makagagahong nakasakit na saan sa kalangitan, among ikalipay sa pagpasalamat kanimo nga hangtod karon mga buhi pa kami. Tungod sa imong paghatag proteksyon taliwala nining kamatay nga medagsan sa kalibutan, walay lain among gisaligan kundi ikaw lamang ang bugto namong proteksyon nga maghatag kanamo pagpanalipod. Binasab sa mga viewers who subscribe ni ini nga mga programa sa imong buloton. Nagaparayon ikaw sa pagbantay alang kanamong tanan. Panaguban naakaroon sa mga balay tambalanan o naasa kasakitan. Nagampo ako amahan kanimo nga ikaw magaduaw kanila. Pandungan imong gamarang kamot. Doon na kay gahom sa pag-ayo bisan pa sa patay imong gibanhaw sa dini pa ikaw sa yuta. Kana nga saan ni mo among ginapangayo na imong himuon amahan karon kung kaysa man ang naa sa kalisdanan. Salamat sa pagtubag mo sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus na akong manluwas. Sa dili pa kita moadto nini atong suhito karon makaigsunan gitawag how near is near, unsa ka duol kanang gitawag duol. Ako sa pangamustaon makaigsunan in general na pagpangamusta sa tanan nga mga iglesia nga akong nawalihan diin kini sila nag sponsor sa pag krusada na ako publiko sa unang panahon. Pandili na ako makasaam, makaigsunan tungod kay sumala sa akong record, doon ay 250 ka mga iglesia nga nag-sponsor ka na ako sa pagwali publiko ni atong panahon. Kung sa ako lamang anam-anamon makaigsunan sa pagpangamusta, kaya nagtuwa ko na daw dili na ka mong makailakan ako. Sulod sa 20 ka mga tuig na nga nang labay. Sukad sa akong pagwali diha sa inyong mga dapit, sa inyong mga iglesia, daw naghunaw na ako, di na mong makailakan ako. O ako sab, maglisod na pagkilala ka ninyo sa inyong mga pangalan. Apan, tungod lamang makaigsunan sa akong kamingaw nga dili na ako makabisita kaninyo, tungod sa sitwasyon sa maukaroon na panahon, dinhin lamang kita magpangamusta. Unahon ko sa Arakan Valley, na din dinhi ako nagsugod makaigsunan sa pagwali dinhi sa Cotabato. Hi! Sa Greenfield Church, SD Church, kamusta ka mo diha? Kung galing ka mo nagapaminaw nini, akong ikalipay ang pagpagamusta alang kaninyo. O gato saan sa Duruluman Church, kamusta man? Wala ko kay Balo kung sa idagan sa atong simbahan diha. Gato sa Antipas, ato makaigsunan. Kamusta ka mo diha sa Antipas? Daghanan mga iglesia nga daga na madapit na atong giwalihan diha ato sa kapukiran. O labi na usab sa iglesia sa President Trujas. Din diha, makaigsa nagdugay kami
pagpuyo diha sa President Rojas. Kamusta sa mga maestra? Diin diha ako nagtudo na ako misis diha sa atong church hall sa dugay nga panahon. Akong ikalipay, nga makighimamat ako kaninyo, nireng kabuntagon, o sa nagkalain-lain nga may iglesia diha sa Noah. Mabuhay! Dito ko makaiksunan sa uban nga mga dapit diha sa Rakan Valley. Diyan ka mo nagapakigduyog ka na ako sa laghan ng mga katuigan nga akong gadtuan. Nalipay ako makaiksunan nga ka mo voluntaryo sa pag-apil sa Bulaton sa Ginoo. O dili na ako tason ang uban naman. Sa sunod na panahon, ako mga musta ka ninyo tungod sa kadaghan na iglesia, 250 ka mga ulihan ako mga iglesia na nag-sponsor nini. Kamusta ka muna, kamunta sa mayong panglawas. Apan sa dili pa kita mo at tumagkaigsunan, nini atong suito ako sa ihatag ang panahon sa isa ka magtiayon, Mr. and Mrs. Greg Pierkowski. Ang iyang asawa, akong anak, si Jenny. Pandini sa Pilipinas, Pinky ang pangalan ni Ana. Hatag-tang panahon alang kanila sa paghatag o awit alang ni at atong programa. You are my hiding place. You always fill with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, trust in you.
ay gayon, eh, nakapartisipar kini sila sa nindot, kawit, gimingaw na ko sa tingog sa akong anak. Bisan pa to, dito kami gikan sa Michigan, sila sa Michigan. Ako ang gikaripay nga nakapartisipar gapon kini sila sa atong programa. Atong sa ito, how near is near? Unsa ka duol, kanang gitawag duol na. Muni ang atong saysayon. Kung atong ikomparar makaigsunan, asa man ang inyong papel niini? Kadto nagpaabot o ang gipaabot? Akong gyunahuna nga masaari ako unta sa gipaabot kay ako ang magbuot kung ano sa ako maabot. Pero kining gitawag nagpaabot. What? Takay balo. Ano sa maabot ang atong ginapaabot? Ang atong nalamang huna-huna, tungod kay sa wala pa katumular ka, naging umas siya nga dalira ako, mubalik ra ko dayon. Pero hangtod karon. Wa man gihapon mubalik. So gilaaya na ang mga tao, kay dugay-dugay na ang sulti ni Kristo mubalik, pero hangtod karon. Wala man gihapon mubalik. So ang akong suwito nga akong kwaon, ihatag kanino, how near is near? Sa pagadto na ako sa bukid, makaiksunan, mangutan ako sa mga tao, diin man kini, kining tao. Dito sa bukid, mayroon, nara daong, ang simod ba? Ang simod, nara. Abi ni mo, doon ka na simod lang ang itudlo. Pero tinglayo pa na. Muna makaiksunan nga nahagit ako sa paghatag og suwito, how near is near? Sa pagwali sa mga pioneer nining atong tinuohan sa 1844 hangtod sa 1847, ang mga Adventista ni anang panahona nag-aanunsyo nga mubalik Diyos si Kristo niining atong panahon, niining atong kaliwatan. Kay ang una nga nagwali sa Reformation, may tungod usab sa judgment, mao katong ato mga pioneer nga mga kaigsunan nga nagwali sa 1844, hantod sa 1847. Anya, kung atong kuhaon ang ilang wali nga mubalik daw si Kristo sa ilang kapanahonan, korek ba ang naitabo? Makaingunti nga rin kita. Dili. Kay hantod pila na katuig. Wala man gihapon mo balik si Kristo. Muniang atong sabaron, kung sayop ba ang Biblia sa pagsulti na mubalik si Kristo sa panahon ng madali? Dinhi makaigsunan sa Great Controversy, page 457 and 458, it was no more the will of God that His coming should delay beyond 1844. Masa ko no? Dili kini pagbuot sa Ginoo ngang iyang pag-ani na langan gikan sa 1844 nga generation sama sa Israel nga nagbagtas gikan sa Ehipto ngadto sa yutang kanan, dili pagbuot sa Ginoo nga 40 ka mga tuig is the same mga abot ang Israel. Hapan ato kinik sulbaron kung nga naman. Nga naglangan, dili kay siya naglangan, kinsa naglangan sa pagbalik ni Kristo. Muni ang atong sulbaron makaigsunan kay atong nahatagan o eksperensya nga ang pagkalangan sa Israel pag-abot sa yutang Kanaan
Yan ay unta makuha lamang sa pila lamang ka mga adlaw. Pero nga naman, nabot man, og 40 years ang pagabot, pagbagtas nila. Pagbuot baka na sa Ginoo. Dili pagbuot sa Ginoo. Na 40 ka to eh. Kaya pagbuot sa Ginoo, dali lang. Mani ang atong sulbaron, makaiksunan para dili kita maglibog ni ini. Nga makaiksunan kita, abakak di ang Biblia. E nga naman yung nagsaad mo balik sa madali pero wala man gihapon. Sa Evangelist, surat ni Mrs. White, page 696, yun niri, for Christ's sake, His people should not add sin to sin by charging God with consequence of the wrong course of action. Nagsulti si Mrs. White, alang kang Kristo ang iyang katawhan, kinahanglan dili kini magsala, magkumitar og sala sa daghan sala. Dili gusto ang Ginoo niya na. Og dili kita makaingon nga kini nga hinungdan dili mo ang consequence sa atong paghimog dautan nga binuhatan. Mo na makaigsunan nga doon nag-good consequence. Bisay kita magbuhat og sala, total pasayloon man ko sa Ginoo. Buhat lang ta sala, kay pila ra pag pangayo nga pasaylo. Oo, pasayloon kita. Pero ang consequence kung bayad sa imong gibuhat nga sala, ipadayon jud makaigsunan. Sama kang David. Daghanan sala. Okay, ipasaylo. Pero ipatay ang iyang bata. Magpadayon ang balos, ang resulta. Unsaon nato pagbasol ang Ginoo nga ang nahitabo kanila mao kini ang resulta sa sumala sa ilang gibuhat nila. Nagkinahanglan gayud makaigsunan nga atong sulbaron kini. Ngayon diri, it be possible that some of the reasoning used over years to explain why Jesus has not come may have done just that, blame God for man's failure. Basuron ta ba ang Ginoo? Kung nga nung wala mo balik tungod sa pagkadautan na gibuhat sa mga tao, basuron ba nimang Ginoo sa resulta sa imong gibuhat na dautan? Nga imong nadawat ang consequence sa imong gibuhat, basulon ba nimo ang Ginoo? Ikaw ang basulon. Kita ang basulon. Kay kita ang nagbuhat og dautan. Ang Diyos gugma makaigsunan. Palangga kita. Apan ang silo. Dili magalikay kay sama sa ginikanan makaigsunan. Kung ikaw na higugma sa imong bata, nagkinahanglan nga disiplinahon nimo ang bata. Dinhi sa Biblia, kung posible, magamit ka punan sa imong bata. Galing sa Amerika, dili ka makatandog sa atong mga bata bisan magbinuang. Hindi ka makatandog. Kaya magtawag daw 911. Busa, nag-abusar ang mga bata dito. Pakitaon ang ginikanan sa dautan nilang binuhatan, kay di man makabunal ang ginikanan dito sa Amerika. Pa, sa Biblia, ngayon ko, kung gamay pa na akong mga bata, bisan sa Amerika, ako, bunalan ko na akong bata. Hala ko, sir, sa 911. Kay may balaod sa church and state, there is a separation between church and state. May pagtulunan sa church na kinahanglan, disiplinahan ang bata. Kung magkasupak man kayo sa gobyerno, bahala na. Tumanon ko ang naa sa balaan kasulatan. Mauna makaigsunan niya, dili na ito mabasol ang nahitabo sa atong kalibutan. Nakita ito na. Ang gisulti ni Kristo
nga ang adlaw bulan bituon muhatag og mga ilhanan nga duol na si Kristo og naa na sa portahan. Apan ato makita karon makaigsunan nga dugay na nahitabo, nagsugod na ang pagpangahulog sa bituon og ang adlaw mi ngit-ngit og ang linog ni ana ang tanan nga gisulti sa Biblia nga gisulti ni Kristo, linog kamatay sa nagkalain-lain dapit gubat ana ni ana apan diin man ang pagbalik ni Kristo. Muna ang mga tao daw dili na mo to kay wala man gihapon si Kristo. Nayon siya na anak ko sa portahan nagatuktok. Apan diin man, kadugay magtuktok. Ang 100 years makaigsunan, dugay na na. Kung ikaw magpabot, gikan sa 1844, bisan mo dagan pa kiniog 100 years. Wa paghapon may tabo. Dugay na na. Pirting dugay na na. Laaya na ang mga tao. Pero nga naman, wala gihapon mabalik si Kristo. Basulon ta ba si Kristo? Kinsay basulon ta? Inalan masulbad kini how near is near. Layo na ka na. Kaya 100 years? Pagpaabot sa na ka 100 years? 1 century? Gikan sa pag wali sa 1844? Pila na ka century hantod karon? 18, 19, 20, 3 centuries na. 4, 21, 4 centuries na. Perti ka doon kayo wapag hapon mo balik si Kristo. Muna nga ang mga tao gilaayan na. Dili na na. Muto! Saban ang Biblia. Ang uban mo to pero nagkumpiyansa. Kay wala man gihapon mo balik si Kristo. How near is near? Nagsulti din eh, makaigsunan, sumala sa atong topiko, nga unsa may di ay ipasabot ni Kristo sa pagsulti niya, nga kung makita na ninyo kining tanan mabutanga, ako na ana sa portahan. Mabasa na ninyo sa Matthew 24:33. Kung makita na ninyo kining tanan mabutanga, katong isa-isay niya, kamailhanan, gutom, linog, kamatay, nangyong siya, ana-ana ko sa puntahan. Nang kay dugay naman na inihitabo, bilaya na ang Ginoo diha sa puntahan. Kay wala man gihapon mo balik. How near is near? Henry, sa atong ibasa, one of the causes of Christ's delay of His coming is that we have no burden for the soul winning. Ato makita nga isa ang hinungdan nga si Kristo nagdugay sa pagbalik. Kay nagsulti diha nga kita mismo mga katauhan sa Diyos. Walay pagbati sa mga tao sa pagkumbertir nga to pagatod kang Kristo. Wala. Auban ka na to makaigsunan. Gusto lamang kita na magpaabot kang Kristo pero nagkursumano lamang kita. Way buhat, sige ang paabot. Muna ang hinungdan. Ngayon diri. Sa Testimonies Volume 9, page 103 and 104. Nagsulti si Mrs. White, if you feel no burden for those souls who are ready to perish, there will be no room for you in the kingdom of God. Prangka-prangka ang pagsulti ni Mrs. White. Kung ikaw walay kabalaka sa makalag na doon na sila nangamatay,
Wala ni mo kini sila pa si Dani. There will be no room for you. Wag kay bahin. Dito sa ginaraan sa langit. Hinungdan na kanunay ako magahatag kaninyo mga kaiksunan ko nga Seventh-day Adventist. Kay kita ang nagbarog sa kamatuoran. Ayaw pagpaabot kay nagkursumano lamang ikaw. Nula kay pagbati, pag-apil sa pagduso sa buluhaton sa Ginoo. Alang sa pagpasidaan sa mga tao na si Kristo mo balik na. Sa pagpasidaan kung unsay dapat pagabuhaton sa mga tao. Kay na ay tulumanon makaigsunan. Isang atulumanon sa 7th Adventist. Dili kay makapanikuro lamang kita sa atong kagalingang kaluwasan. Why kabalaka, bahala na lang na uban basta mulas ako. There will be no room for you. Iyon ang misis ko. Ito agi kay Luna dito. Hinungdan alang sa mga kaigsunan kong nagapamino. Pagkasayon lang, pag-apil na ito sa buhat sa Ginoo. Kaya di naman kita mulakaw-lakaw nga ito pagpumisita sa ila. Tuwing sitwasyon sa pandemic. Pampinaagil lamang unta sa pag-share ninyo ni ining atong giwali. Nakatabang na kamo sa buloton sa Ginoo. Budlay ba pag-share? Nga naaraman sa inyong mga tudlo, ang cellphone, i-share lamang, i-forward kining mga walita dito. Budlay ba na? Apan, bisan pa makaigsunan, budlay. Kay ato, kinikatungdanan sa pagpahat sa kamaturan, ngadto sa mga tao, kinahanglan. Apel kita sa buhat, makaigsunan, kung tinawad kita nga nagpa-abot kang Kristo. Sa Review and Herald, page 12, October 22, 1970, how near is near. Not only will it have much to do, no? Dili tungod kay lamang nga kita unsay atong gihimo with our own fitness. Nakinalan po, nakinalan, maningon kita sa atong kaugalingon po. Lang-alang auban, maluwas kita dili noon. Kinahanglan no na. Pero dili lamang ingon nga muna'y atong buhaton nga kita insakto na sa ginaran. It has also much to do with how the gospel is preached to all the world. Dili lamang kung atong kagalingon himunta nga okay na kita sa Ginoo, naghatag ko ikapulo, muna'y nagsimba ko kada tanan, ipapaulay. No! Kung dili may atong katungdanan sa pagwali kay nagsulti si Kristo sa Matthew 23:23, kamo naghatag og ikapulo sa helbaboy na. Kagamayran helbaboy na. Hatagan ikapulo kagamayra. Apan kamo nagasalit way sa uban mga butang. Morning ana tong gimo, di ba? Busa agig pag pangandam kay duol na mubalik si Kristo, nagkinahanglan makaigsunan nga apil kita sa buhat sa Ginoo. Spiritual Gifts, volume 3, pages 82 and 83. In the day of the Lord, just before the coming of Christ, ha? Ang adlaw sa Ginoo, sa dili pa mubalik si Kristo. God will send lightning from heaven and His wrath which will unite with the fire and the earth. Sa dili pa. Sa dili pa mabalik si Kristo. Ha? Mupadala ang Ginoo kilat sa kalangitan. The mountain burn like furnace and will pour for a terrible stream of lava destroying garden and fields. Di ba mo na ni karon? Villages and cities and ash for the melted ore, rocks and heated mud into the river
will cause them to boil like a pot and send forth massive rock. Di ba mo nani? Tanong ang volcano. Padala, buto, onya, ang init nga lava, init nga lapok, midagsang ngadto sa katubigan. Kalayo, volcano. Di ba mo nani? Sa dili pa. Mubalik si Kristo. Pagkadaghan, makaigsunan, ang pagpahibalo ka na ito. Patriarchs and Prophets, page 110, the righteous will be preserved in the midst of this commotion as Noah preserved in the ark. Alan ka na ito, makaigsunan. Di kita mahadlok. Ano ang mga pagbuto sa portal? Mapandemic kami dagsang karon sa kalibutan. Alang sa makatauhan sa Diyos. Di kita mahadlok. Kaya gipreserve sa Ginoo ang iyang katauhan. Sama sa lunok, gipreserve sa Ginoo si Noe. Unsay gibuhat ni Noe, ang sugo sa Ginoo maghimog arka. Pila ka arka? Isa lang ka arka. Ara ka sulod sa arka, buhi. Panhingwali si Noe. Dili kay sinara ang baniguro. Hingwali, 120 years ang wali ni Noe. Pan mga tao, alam mo to. Sira na arka, nasa nakita na. Dito ang tao nagbasot. Kanunay na, kini, nako kapasilaan kaninyo. Dili na arka ang atong sodlan karon. Kung dili ingon ni Kristo, turil. Pila ka turil? Pila ka pundok? Isa lang ka pundok. One fold, one shepherd. Kung ako nag-isaysay kaninyo, gawas sa Seventh-day Adventist, tibaok kalibutan. Walay laing nga nagtudo, nagtuman sa balaod sa Ginoo. May tungod sa balaod sa pagkaon. Nagisulti sa Ginoo, di ka magkaog karning baboy. O guban pa, ang nagtudo, ang nagtuman, 70-70. May tungod sa napulo kasugo. Isa diyan ang nagpapulay sa bado. Kinsay nagtuman ni gawas sa 70-70. Ang kasiguruhan nato makaigsunan ang pag-apil, pagsulod sa arka, pagsulod sa turil ni Kristo. Nakinalan gayod na ang Ginoo makaigsunan sa dili pa kini siya mubalik. Pasidanaan ang kalibutan. Tinuyuan na sa mga tao nga dili makauban nining pagbalik ni Kristo. Kaya ipisadan anak kita. Na inyong buhato na yung sekreto, daily ang tanan, nagtawag ka na ko, Ginoo, Ginoo. Tanawan tanan mga tao kay pulos, Ginoo. Labi na karoon sa pandemic, Ginoo. Ang wala mo tawag sa una, Ginoo. Karoon, tawag na Ginoo. Hapan na yung sekreto, daily ang tanan, nagtawag ka na ko, Ginoo, Ginoo. Makasulog sa ginarihan sa lahat kung daily, katung nagatuman. Na ay tuluman mo. Dili kay sige ta ampo Ginoo, Ginoo apan di mo tuman. O sa tuluman mo. Ang balaod. Inuyo ni Kristo kung gusto ka musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugod. Ako ay pahinaot makaigsunan. Katong tanan nga giwali ko, i-plaster ko na ang mga balaod sa Ginoo. Kaya dapat atong sundan. Ana ang kwalifikasyon ang kulang nato. Busa ayaw kamo makaigsunan pagpalibo. Sa tibuok kalibutan gawas. One pool, one shepherd. Isa lang gyud ka iglesia ang matuod. Dunay uban mga Adventista nga nagpundok og lain na puno pundok. Oy, nakasiparar sa lawas ni Kristo. Ang iglesia lawas ni Kristo. Pilay lawas ni Kristo duha. Isa lang ang Seventh-day Adventist muni ang itog nga lawas kung iglesia nga gitukod ni Kristo.
Kamusta man kamo mga opsyon? Napay panahon nga kita makabalik. Ayaw paglangan, kaya ang Ginoo lapit na mabalik. Katapusan ini makaigsunan kining pandemic nga atong natanaw. Na din kita may bulong nga nung wala man ni Mohono. Pero kung inyong basawanan, Jeremiah 30 verse 23 and 24, makunyang gitawag sa Ginoo, padalhan ko kamo. O gitawag nga continuing whirlwind. Kanang continuing whirlwind, dili ka na nimo mahonong hangtod nga matuman ang iyang kagustuhan. Ano sana may tabo? Basa. Ngayon dito, in the latter days. Kanang latter days, ulihing mga adlaw. So niya na. Masapay inyong ipangita. Nakinalan kita ang preparasyon makaigsunan. Atong kagalingon, atong hinluan. Sa katapusan, doon ay isa ka supervisor nga nabisita sa eskwelahan. O niya, may isa ka bata nga ang iyang desk, ang iyang lingkunan, perting hugawa. Tanaan daw hugaw na. Ingon, supervisor, mabalik ako. Kung kinsa man ang pinakahinlo nga desk kung lingkuranan, aduna ko'y ganti. Aduna ko'y reward. Ingon kining bata nga hugaw ang iyang desk. Ha! Nigbalik sa atong supervisor. Ako gyud ang mudawat ni anang iyang ganti. Ingon sa mga classmate niya, ikaw, nahugaw, pirmi ka ng imong desk? Ingon yung bata, oy, oh, pero ako yung skidilon. Kada Lunes, hinduan ko kining desk na ko. Ingon yung mata, onya, kumabalik ang supervisor sa Domingo. Yun sa bata. Kada Biyernes, hinuan ko. Yun mga bata. Anya, kung balik ang supervisor sa Huwebes, kay Biyernes man ka. Libog ang bata. Yung tuod, no? So niya, ako himon. Kada adlaw, ako hinuan ang akong desk para makuha ko ang ganti. Kada adlaw. Muni ang ato makaeksyonan himo. Kada adlaw, mangandam kita, ay, kumubalik si Kristo, ready na kita, pagkanindog, kudalo na kita ngadto sa puluyanan, na wala na'y kamatay, wala na'y kagulanan, lun-lun, kalipay. Agig pagsira sa atong programa karon, ibalik ko ang panahon sa pagtuminaw sa akong anak na si Pinky. Ganina nag-duet sila. Panibalik na ako karon sa pagtuminaw ang iyang nindot nga tingog pag-apil sa atong programa karon nga panahon.
pasalamatan ta ang nindot nga tingog minsay pinagi sa akong anak. Jenny, Mrs. Jenny Peorkowski. O ginauton ta nga makatandog kini sa atong unauna sa pagpamalandong sa pagbalik sa Ginoo. Bisan ano sa mo balik ang Ginoo, wa tay problema. Basta always ready kita makaigsunan. Dugangan ko, ibalik ko. Subdian ninyo pagtanaw dito sa akong YouTube channel. Daghan na dito ang mga suhito nga makapili kamo. Pwede ninyo kini gamiton sa inyong masibahan pagwali. Sa second service o unsang panahon na. Kaya na plaster ko na ang nagkanalain nga suhito. Sunod naman ang panahon, magkita kita sa amurag hapon nga panahon. Magampo kita. Pasalamatan na mo, Ginoo. Ang imong kaayo na nagpreserbar sa imong proton na magpalayon bisan pa tuloy ang mga kakulian. Apa nagpalayon kini ito, kaya dili kini among proton, kung dili imong proton. Sa magalapnag kini ngadto sa tibuok kalibutan, paningin niya ang mga viewers na nagsubscribe kini. Ang mga tulunta kanila ngadto sa pagkamasinulundong na nagkanin. Ako ang ipangayo kini, ang iyong proteksyon mag-uban sa kanila. Naniwala nining dautan nga panahon. Dawato na ako pinintanan sa ngalan ni Jesus na ako manuluwas. Amen.